Update ang mga kapuso sa Baybay City sa Leyte, gisugda na ang pag-andam sa mga luna nga kabalhinan sa mga residente nga naapektuhan sa halapad nga landslide nga nahitabo. Samtang mga kasapaan, gipalawman. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang yuta sa barangay Manganhan, Baybay City nga napalit sa dakbayan o gikonsidera nga himuong relocation site. Dinhi tukuron ang temporary shelter sa 159 ka mga pamilya sa barangay Cantagnos, Bukirang Barangay nga usa sa naggrabihan sa landslide. Nagpadayon pa hinuon ang site development sa yuta. Nagtinabangay ang lain-laing ahensya aron kapuy-an na kini gi-assess na sab sa DENR ug MGB ang yuta. Ang LGU sa mga materyales, DSWD sa Food for Work setup ug AFP Engineering ang mutukod sa mga temporary shelter. Sa pagkakaroon, nagpabilin pa sa evacuation site sa Baybay Senior High School ang mga apektadong residente sa Cantagnos. Muabot sa 531 ka mga individual ang nagpabilin dito. Samtang gawa sa pagpreparar sa relocation site, busy sab ang dakbayan karon sa desilting o pagpalawom sa kasapaan. Subay sa rekomendasyon sa Mines and Geosciences Bureau, gihimo kini aron makuha ang napondo nga silt o nalubong nga sagbot sa lapok sa ilawom sa sapa o sa riverbed. Gawas ni ini, gihimo sab sa taga City Environment and Natural Resources Office, Kunsenro, ang rechanneling sa kasapaan. Lakip sa gitrabaho nila ang Gakat River, Igang River, ingon man Pangasugan River. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.